hazard pay sa mga frontliners sa dakbayan sa Sugbo ug dugang ayuda sa bugas sa matag tao ang apektado sa pandemic hayag human mapalabang ang 1.9 billion pesos nga supplemental budget. Ano ang report? Mga frontliners nga ubos sa dakbayan sa Sugbo ug sa kabarangayan makadawat og hazard pay. Human mapalabang ang 1.9 bilyones pesos nga supplemental budget number 3. 322 million pesos ang gigahin alang sa hazard pay alang sa duha ka buwan nga napaubos ang dakbayan sa enhanced community quarantine. They deserve, I believe nga kini mga tawahan na ngayon gyud kayo nga taga rato ang hazard pay. Kay they really contribute a lot in fighting this COVID-19 pandemic. So just proper and appropriate nga ngayon lang yung kayo they deserve to be given this hazard pay gikan sa Cebu City Government. Adunay 500 million pesos usab ang gigahin alang sa COVID-19 aid nga gamiton sa ikaduhang hugna sa rice subsidy sa mga mulupyo sa dakbayan. It took time lang ang sa budget deliberation. So I'm glad that yesterday finally na-approve na gid ang budget for the supplemental budget 3. Kay we have to pass a supplemental budget kay ang sources of funds is coming from the national government which was downloaded sa ato sa Cebu City. Nasukip usab sa budget ang 450 million pesos alang sa cash aid sa senior citizens o 55 milyones pesos alang sa persons with disability kun PWD. 100 million pesos sa CHAMP o 500 million pesos alang sa katukuran sa Cebu City Medical Center. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.